Kagahapon pa lang, Enero 4, 2026, giandam na sa lokal nga gobyerno sa Tagum ang ilang City Hall atrium aron dili magkayagaw inig mulukat og mo-renew og business permit ang mga negosyante. Ang Business One-Stop Shop kun Boss 2026 sa Tagum City nagsugod karong adlaw Enero 5 ug matapos sa Enero 2026 alang sa tanang negosyante sa syudad. Nagpatuman og tulo ka steps ang lokal nga gobyerno alang sa maayong sistema nga gitawag og Pay Release kun APR para dili haso sa mga negosyante og makapadayon sa ilang negosyo. Gipasabot sa LGU Tagum nga walay ipatuman nga penalty og surcharges gikan Enero 5 ngadto sa 20 kumutuman lang sa schedule sa paglukat og permit apan inig molampas og usa ka adlaw sa gitakdang paglukat ahya na multahan ang usa ka negosyante. Ang one-stop shop abli gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon gikan Lunes hangtod Biyernes. Naanan tanan sa City Hall atrium ang tanang opisina nga mohatag sa mga gikinahanglan nga requirements sama sa Bureau of Fire Protection, CTO Licensing Division ug uban pa. Nanawagan ang LGU Tagum sa tanang negosyante nga dili nahulaton ang deadline aron dili mahasol og likayan nga mapahamtangan og penalty. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.